Maayong gabi kanatong tanan. Akong tinahod o pinangga nga igsuon, Father Jojo Ochinar o si Father Jimmy Duero. Si Jimmy ako na siyang idol. Kaya pagsulod na ako seminaryo, mo po'y pag-orden niya. Niya pareho pod ming taga Mindanao. Si Jojo o ako taga Sur, Davao del Sur, siya Davao City. Si Jimmy taga Surigao. Kining atong parokya, may numdum ko panahon ni Father Gran, ako 5 mi kabuok pari atong panahon nga first assignment maguna ko ng regla niya ang mga pari, Father Tito Pataksil nalunod taon, Father Nick Gran namatay sa Surigao, naguban mi mga 3 ka tuig. Father William Nordermel namatay na pod, Dutch. Wala mo kailan no? Mo ana-ana mo kailan no? Gamay sa history kay mas may man na makaugata sa kasaysayan aron sa mas lapad ang atong panglantaw sa atong history sa atong parokya o simbahan. O si Father kinsa makatagan mo? Ang nagpatukodan eh. Jaime Villa Flores, naminyo na. Daghan nag-anak. Tuwa na sa Amerika. O so, ako na lang nabilin nga sa 5 mi, ako na lang bilin buhi, gawas ni Jaime, pero ako na lang nagpabiling MSc. So, ana ang istorya. Unya, abot mi sa, ako kay na-assign ko sa distrito sa Marigondon. Mo, nagisugdan ako ang Marigondon. Siya dinhi, si Tataksil, si Father Tito dito sa Pusok. William Nordermer dito siya sa Mactan o si Father Nick Gran sa Pahak. Ano na istorya. So, matag usa ka namo naning kamot nga mahimog yung parokya ang among distrito. Ug kaluoy sa Dios ang tanan nahimong parokya ug nadugangan pagyud og pusok. Gamay lang paglakbit sa kasaysayan kay mahilig man mong marites, di ba? Mahilig man mag-istorya. Mahilig man tag nindot ba po na naay kasaysayan ug doon na sabtay nahibaw-an kay maingon mo nga ang MSCQ di ay nagsugod dinhi niining atong Our Mother of Perpetual Health. And look at it now. Nianhi na ang the builder priest. Nisunod na si Father Jimmy nako sa Bantog. Ako po'y nag-andam dito palit lutigan na siya nagpa-construct sa among parokya sa Muñoz. Unya, mao na nga tulo na iyang nahimo. Muñoz, Bantog, Pusok o kini ikatulo. Pero kay gikapoy naman taon ang tiguang. Pareho man may mga tiguang na magulang naman sa nakog unom ka tuig. 66 na mo po ko. Nagkapangag na gani. Walang morning nga ingon nga nag-ebidensya puti ng buhok. Pero sa atong pagpadayon sa pag-ugmad, dili lang, sutil ako ka-attorney nga dili lang pinansyal. Daghan kaayong kinahanglan ang atong simbahan sa spiritual. Labi na sa BEC week karon nga kamo matagbanay nakasabot nganong kinahanglan hugpong banay dunay gagmayng Kristohanong katilingban nga nagkahiusa nga nagasimba kay kini kailabang mustanan na nimba dili gawas ato mga taong simbahan kailagin mo kato sig pang-solicit kay mailan gyud ninyo sig panulisit pero kasagaran di ninyo mailhan so naa kita sa mga subdivision sa mga chapel ato ginang paningkamutan nga ugmaron usab bisan na atay nindot nga simbahan sa umaabot nga mga adlaw nginan bitaw ko ka sister ganina pag mamatay ka sister nindot kay imong simbahan. Kay 5 years pa na, mga matay na tao, 10 years from now, dili man gyud ta ihaya, di ba? Dili man tao, nindot kayo. Yung mga tao, sus kanindot sa simbahan nga gitukod nila sister nga gilubong karon. So naayod mo yan lumanan. Pero ang akong punto, balik ta sa ebanghelyo. Kana lakbit saysay ra man na. Mao ang unang pagbasa. Nakurat ko, sus haum kaayo kini sa ato nga nag-ikaduhang adlaw nga nangandam
Unsa may pagkahaom niini? Kay miingon man si Rafael. Kisa man si Rafael? O ang anghel. Kisa man istorya niya? Si Tobit o si Tobias. O. So, sa kasimana naman ni kang Tobit. Niya niingon siya. Giingnan ni Tobit si Tobias, anak, suhuli na, tagain nagsuhol ang imong kauban. Si Rafael lagi sa biyahe na. O pakapini pagayod. Hindi man pakapini, dugang ipagayod. Yun na ba nga, dili lang kay, o 435 ra sweldo, 435 ra. Kinanan, tagaan mo 50 pesos, 100, mga perks and privileges. Kano ako maning istorya? Kaya nasayod mo nga nag-ilaid sa kalisod ang mga mamumuo sa atong syudad. Kami ni Pinky, sa apelido ni Pinky, asan ba? Dapidan, o yung mister, nagtinabangay mi sa paglihok sa labor apostolate aron makatabang kita sa mga mamumuo. Daghan man inyo mga border, nabuhi man mo tungod sa inyong mga boarding house. Di ba? O, kisa man lang sila nagpuyo sa inyong boarding house. Mga workers sa MEPSA 1, 2, 3. Nabuhi man mo sa inyong mga tindahan, negosyo din sa Lapu-Lapu, kada kanto na ay kaldero. Obserbar mo, kada unahan, mga 50 metros na ay kaldero. Ang dili taga-upon, mingon na siya, okay raman na. Pero katong taga-upon na tingalag yun, ito among mga bisita namo sa Muñoz, nangutan na yun, unsa man ning Lapu-Lapu nga, dili magluto ang mga tao, kay bas kinakanto, sige naman ay kaldero. Yung nanako nga, kuan na sila, mga workers kapoy na napag-uli niya, mas makaminos man kung mupalitran kaysa magluto. Correct? Oh, so sa ato padaghan, the city of Caldero. Ako ba yung ni ang Lapu-Lapu, the city of Caldero? Where in the world, in the Philippines, can you find? Maski na magpustaan ay tag isa ka milyon karon. Sa kadaghan, sa amo dito sa Puso, padulo sa airport, dinhi, asos, dugay-dugay lang, anay Caldero, tanan nagluto. Nga naman, nangayawa taon. Karon maka-appeal po sila sa ganansya. O magluto, mangguka, di na ka makagasto sa imong pagkaon sa imong pamilya. Malibre man kayo sobra, di ba? Tinuod, dili. Practical kayo kumutanaw yung ko sa kwan. Mo man na ang usapot siguro nga, ako, dili mo atog palingki. Mamalingki yung ko. Kay masayod ko unsay presyo. Kasi gina magbagulbol, mahal ang palaliton. Nya kami mga pare, pahayay-hayahay lang. Sama na mo pagkahibalo sa sitwasyon sa katawhan. Mingon gani atong Santo Papa, smell like a sheep so that you know you are with your people, immerse ka sa imong mga katawhan, dili ka sige pag-donation, pangayo. Oh, si Father Jimmy, nagnegosyo pod. Oh, mo nang kabalo siya. Ambot lang ni si Father Jojo. Pero tabangin ni siya, kay dili man siya para ni Father Jimmy nga agresibo, kuan kay mangayo. Maulawan man ni akong igsuon. Makakatun na siya. Kaya ako po, maulawan man ko primero. Pero pag sugod na ko construct dito sa Butuan, hala, gatong among Immaculate Conception, pag sugod na construct sa sunod-sunod man ko, kaya idol lagi na ako, dito sa shrine sa Surigao sa among MSC shrine, magpakabaga og naong. Maski na dili na ko kaila, sulungon ako. First time mo kita mi, ito man ito, ordinasyon siguro niya, wala pa'y tiles, ingon ko itong sa kadato, i-recommend ba? Arang-arangan ba? Ma'am, natay ordinasyon karong November, upat na kabuok, niya atong salug, wala pa'y tiles, magapahapa na sila diya sa salug nga walay tiles, basi mo tabang kag, anak kadarikta, wag yung ko'y uwaw. Mao to, ni ana siya sa ako, sabi ni tawanan nga first time nga pariya, pagkali may makaila-ila. Bago pag ko, ako pa nagpaila-ila nga, pare ko diya sa Immaculate Conception, ICP. So, katabang naman media pa der. Balibad o dato ba? Klaro kay balibad. Tabang naman media pa der. No? Mga diocesan may nauna na mo. Duawa lang, ma'am. Siguro na konsensya, pag duaw. Nakita ito niya. Walo mo niya hatag 100,000 1 week after. First time nako. Nga naman, sama sa ingon na Ginoo, gamito nako imong asno. Gamito na ko ang imong sakyanan, gamito na mo ang mga resources. Mausab na ang gisulti din sa unang pagbasa. Naminaw mong maayo ganina. Ningon si Rafael, isangyaw, ipahibalo sa katawan ang mga maayong gibuhat sa Dios
sa imong kinabuhi. Sa inyong kinabuhi, gisangyaw ba mo ninyo? O wala lang, sikreto lang, kay basi mangayo sila na ako. Yung nakadaog og luto, adili kay ano, nagabaligyan mig 10 million sa among yuta diri nga sus. Biyaan naman unta namin ning lapu-lapu sa una kay batuhon pero karon nahimong bulawan. O kabalo ko daghan kay nanabang diri kang Father Jimmy nga nakabaligya og gamayng yuta. Dili lang sobra. Kay mao man ang ebanghelyo. Ang mga dato nanghatag sa sobra. Na sila 10 million, nanghatag sila 1 million. Okay na, napay 9 million. Nya, wa man sila daygas ni Kristo. Gikuanan raman sila. Kato raman siguro mga, pero unsa may gidayeg ni Kristo? Atong Ginoo. Ang byuda, wa jamo, duha ka dako. Apan ang kalainan mingon si Jesus, ang dato nihatag sa sobra. Katong byuda nihatag sa tanan. The difference is sobra og tanan. Sus, pertigyo siguro ninyo mag-uul siguro mo pag-uli karon no. Si Father John Diamante nga ipahatag man tanan. Wa nay amo. Nga naman. Pero ako dili ko moingon nga literal. Ambot pasabot iyang gihatag sa kutob sa iyang mahatag tanan. Dili siya nag-ihap og naguna-una nga mawad-an siya. O kita mga dato, kita mga datoon man gyud ta ma'am no attorney, nga datoon man gyud ta. Ako datoon man gyud ko. Di ko dato nga Diamante gud akong apelyido. Unya ikaduha na ko'y pension kini mga bata pa ni wa pa ni mga pension. Kami na mi gamay pension, na pa mi allowance, na pa mi so dato gyud ko. Kay nya libre man tanan kaon, wa mo problemahon. Pero dili man ang dato sa kwarta sa kasing-kasing. Kitang tanan dato kay mga sumusunod og mga ears, sa mga ears, mga saging harian ba sa tawa na? Mga sa man ang ears, dili lang dalunggan kanang HERR. Manununod kita sa saging harian. Nya dato man kay ang Ginoo. Palakpakan nato kay mga dato ta. So paingon-ingon, mao bitaw ang atong simbahan sa mga kabos ingon nga walay dato kayo nga dili way kahatag. Wa po'y pobre kayo nga walay madawat. Amen. So ikaduha ingon ni San Rafael, magtabang ka sa mga kabos. Mao ra gyud timaha. Tabangan nimo imong kabos kay nganuman mao kana ang makaluwas usab kanimo. Sige mo simba, okay, maluwas ta. Sige mo hinulso pero ug wa mo itabang sa kabos, pag abot dito sa langit siya, mingon ng Ginoo, incomplete. Si Cordapia, dato tuod ni, nitabang to ni sa simbahan, pero wa mo tabang sa kabus, incomplete. Kaya, Santos na guna ng sulti, Anghel na guna, nitabang ba mo sa mga kabus? Usahay. Pag naibagyo, naiudet, naisunog, pero regular ba ninyo nga nagatabang mo? Ako, sa pagkasaysinta na nako, before 50s na, nakaamgo ko, kada birthday na ako, magpakaon di ko sa mga kabos. Kay kamoy magpakaon, kamoy akong pakanon, makabawas man mo nako. Pakanon ta mo, makabawas man mo nako, imbitahon ko niyo siyang balay, tagaan ko niyo pagkaon sa konbento, mga kabos, di man na makabayad nako. Ngayon ko mauni sikreto. Nga di sila makabayad, so nakatabang nako sa kabos. Di ba? Mag-birthday gani mo sunod, ayun na, duhaan ninyo kahanda kana sa inyong mga hamiling bisita o katong mga kabos. You always have to share. Tingala mo, sa man paria, nga, lisod na gani maghanda sa mga bisita, maghatag pagyud katong mga silingan nga among kaaway, katong among silingan nga palaaway, nga dili mahatag og right to way, manglabay sa ilang basura. Tanan klaseng kabos, ayaw pilia. Di ba? To love the unlovable. Muna sa unang pagbasa. Klaro kayo. Ilubong ang mga patay. Hapit na rabat ang mga matay. Ilubong yun ninyo ha? Hapit na riyata. Nayuban diri, mga 5. Realistic naman ko. Kasi biya migmisa ni Father Jojo. 55. Ganina, gahapon 60. Atukog luok, 60. Mga diabetic, parehas na ako. Pero namoy sikreto. Kabalo mo si Father Jojo nga luyahon nagyug ko tong 60 kay na stroke.
Tuwa sa lawas stroke ni. Gusto pa mo manginog istorya? Gusto pa? Oo. Sus. Sa Surigao ko na-assign. Half body paralyzed. Luoy kayo. Pero, yung ko din, man siguro luoy. Nagiplano ang Diyos aning anong stroke ko. Gipahinumduman ko. Ayaw pasagad sa imong lawas. Ayaw sige o kanang stress. Kanang pabuhat og building. Mauto. Salamat sa Father Jimmy. Wala ma-stress kay. Wala ma-stroke kay. May kabalo man mo sayaw-sayaw. Kami di man kabalo mo sayaw-sayaw. Ikaduha, nakuha na ko angioplasty. Kabalo man sa angioplasty? Wala medical term. Wala ko mag-bypass. Si Padre Raymaldo, gi-bypass, gitunga ang tiyan. Ang kasika niya, gawa sa kasing-kasing niya, gi-bypass. Ako kay angioplasty, kanalang nalay bara, pero 500,000 po. Bayad, perpetua sukor. Pakitaan mo sa bill. Hapit ko mamatay dili sa angioplasty. Pagkatanaw na ko sa bill, mura ko na heart attack hinoon. Anyway, pagka 2021, diya sa pusok na ko, nabuta na ni akong tuong mata. Mao na epekto sa mga diabetic. Ug taasin mo sugar niya, sige ana, fluctuate. Unahon nimong kidney. Among isa ka igsuon si Padre Mix Dairo, ga-dialysis na. Kidney po na siya, bata pa siya, 58. Muna, ang lawas nato, mora may puhunan nato. No? So, ang pingan yun nato, niya kay last year, kita man kog YouTube nga low carb. Kasabot mo sa low carb? Ngayon, kisa may naka-low carb na dire. Intermittent fasting. Keto diet. Buhi pa man ginis Father Jojo. Dako kay na kong tiyan sa una. Atong riri ko sa regla. 186 kilos ko. Karon pila na? Sexy na. 69 or 70. Na-maintain na yun ako. Kay wa man ko'y kaog kanon. Makalibre pa mo. Mahal kayong bugas. Dili, 20 na ba ang bugas ron? Hindi magkatawa. 50. Buwa na mo kay kaon. Kaduha naman lang mo kaon. Nya way rice. Minus na. Ang akong medical bill, ang akong maintenance cost every month, naman record ya, 16K. Sud kayo ni diabetic. Tanan, gikan sa sugar. Insulin naman ko kada buntag o tuhapon. Taas kayo dosage. Sus. Yung kusuwayan ako ni, kay gusto pa ko mabuhi gamay, kay gibuhi pa man ko sa Ginoo. 2 to 3 years. Gustuyan ako. Kaloy sa Diyos, wala ko insulin ron. Palakpak! Dili tungod sa low carb, kundi sa Ginoo, nga nitudlo na ko unsaon, nga dili na ko mutaas ang akong sugar. Wa na ko'y kaog mangga. Kanang mangga ninyo, mahal kayo, 160 kilo. Bye-bye, di na ko bukaog mangga. Taasa ng mangga, saging, panagsa na lang. So, ang atong pagkaon, ang atong tambal. Ang atong pagkaon, ang atong tambal. Kaugulay, ayaw og mga sugary, sugar food, mga glucose, you will maintain your sugar level. And I'm sharing this to you because Rafael said, i-share nimo ang mga kaayuhan nga gibuhat sa Dios. Kini dili man ako ni maamguhan kung wala ang maayong gibuhat sa Dios kanako. Amen? Mao na sab na. Siya naghinambog man ng pariya, dili kay Ilonggo man ko. Mao na siguro mingon mo ambugiro man ning mga Ilonggo, Ilonggo man akong parents. Ilonggo ako mama papa. Pero sa Davao na ko ni dako. So, our food is our medicine. Finally, paglubong sa mga minatay. Charitable acts. Usa sa mga buhat sa kaluoy. Kamupod, naga ni mamatay, muadto mo, magkaon man mong maayo. Imbis mo amot, lisod kayo na matyan. Nagkatanaw ko sa nang matyan, karon wala na COVID, magmisa man ko sa gawas, kay medyo bagsik naman ko. Sus, kapuliki tao ng mga namatyan o pagkaon. Pakapi pag yun. Magsugal pag yun mo. Mag-inom pag yun mo. Pagkagiahak mo mga tawhana mo, nga imbis mag-ampo, mabitaw ako, ug imbitahon ko ninyo sa patay, ipahipusag yun ang nagsugal niya. Kaya pag abot ni Father June, undang tanang sugal. Ug inom. Wa man gyud ko, namatay akong mama, akong papa, wa gyud sugal, wa inom. Akong bayaw,
Suko sa ako. Kung suko man ka nga ako may kinamagulangan diri. Oh. Nito man yun. Ayaw mo na mga tuo-tuo. O wala na yung maglamay, nakatulog naman sa lingaw hinuon kay mi kay masulo na mo ang among minatay. Kamo magtuo-tuo nga na ay may tabo nga unsa buang man mo patay naman gani na. Ya, usaw man na ninyo nga ingon ninyo kuanan og espiritu. Mao bitaw magampo karon kuhaon mga talibagbag, mga utok. Mo na nga ay sagdi lang ko ninyo kay 66 na tigulang naman medyo dili ko mga saba mo may ra ko. So atong pagpadayon ang final last ang mahal nga birhen sa kanunay panabang. Ang akong first love yun kang Mama Mary, our Mother of Perpetual Help. Kabalo ka na ning batan-on pa niya sa Kristan. Sus pagka Miyerkules human sa among klase tuwa na gabantay-bantay na sa mga mga taga girls department nga manimba po dito mag-eyeball mao to. Pero dito po ko nakakaton sa atong pag-ampo matag Miyerkules kana bitang basahon nato katong mga inahan katong mga anak mga dito siguro ko nakahinuklog sige magpetisyon mao to nga kuan yun sa kasing-kasing nako nga magpari gyud ay ko pero wa dayon ko mapari paras man mi ni Jojo engineer man ko nagtrabaho pag upat ka to istorya pa lang di na ako istorya akong kinabuhi paras pod mi ni Jimboy sa bangko naman na nagtrabaho kaming mga mga nangapari na mga 30, relibo 30. Ako 33 ambo, si Jojo 35 siguro. Si Jimmy marag bata pagamay, pero 30 pod. So, iampo mi ninyo nga unta sama sa atong pagampo sa mahal nga birhen, tabangan kita. Kay inahan man siya sa kanunayng panabang. Naman pod may mga panginahanglan mga pare, no? Dili lang ingon nga santos na mi nga muamin-amin mo na mo, okay naman muamin, pero blessing, pero naapod may mga kahuyangon, nga inyong usahing sabton, o kusog mo sayo ang pari, malipay man mo no, nyog dili masayaw, masuko mo no, usyuso ng pariya, umay mo kanta, malipay man mo no, o kay ubod, lipay man mo, kay sige komedya no, nyog seryoso, wala, nagsaragyod mo, pero ang inyo lang yung katawa, sa mo katawa, pero pangutan, unsa may gisulti, unsa may pagtulunan. Wala, ambot kay katawa. Pero si Ubod, nagipoy pagtulunan. No? Ang kailan mo ni Ubod? Kisiwa kailan ni Ubod? Grabe. Lubi, nakailan mo sa lubi? So, mana, ang mahal nga birhen, nahimong kauban nako, kabalo mo pagka-stroke nako, wa ko ilang gisangpit, permanente, Our Lady of the Sacred Heart, regla, sige kong misahan diya sa regla, katong wa pa ko maabot diha. Ang atong pag-ampo, mapuslanon. Ang atong pag-ampo, makatabang. Nya mag-inampo ay ta, dili lang sa atong kaugalingon. Bata pa mo, ang inyong ampuon, Lord, give me this, give me that, give me that. Magkatiguang na mo, ang among silingan nga tabian, Lord, tabangi. Ang among mudako ng inyong pag-ampo, dili na limitado sa inyong kaugalingon. Mao na ilhanan. Pag may edad ka na, ni-mature ka na sa imong pagtuo, dili na lang kanunay ang imong kaugalingon. You pray for other people, for the peace in the world, for everything. Kay mao ka na ang timailhan nga nihamtong na ka. Kay dili na ikaw ang sentro, ang Ginoo ug ang uban. Amen? So, pag timanin ninyo, pag mag-ampo gani mo nga, permanently, Lord, ang akong utang mabayaran na unta. Lord, dagay ko trabaho. Wala pa ka o grade tuwa pa ka, grade 12 pa ka. Pag mag-college na ka, makita nimo nga, mas malangkubo ang imong kinabuhi sa pag-ampo. O ang imong concern, dili na lang sa imong balay, kundi usap sa silingan. Amen. So, manindog na ta. Taas ang humiliya. Pero, panagsaraman po, pagpista raman po. Mag-ampo kita,